Ang lubi, dako kaayog gamit, ug lami pagyud. Pero kabalo ba ka kung gyunsa ni pagkuha sa iyang ngalan? Na ako'y nindot kaayon nga istorya para nimo. Kaniya to sa unang panahon na ay usa ka apohan ug yang apon nga lalaki. Nakakita sila og taas kaayon nga kahoy nga naay dagkong mga bunga, pero paminaw ang bunga wala pa gani ngalan. Nikatkat ang apohan hangtod sa pinakataas para mokuha og bunga, ug ang iyang apo naghuwat sa ubos. Pag-itsa sa apohan og usa pa ubos, nisinggit ang bata. Tagay ko, lubi! Nga ang pasabot, hatagi ko palihog, na ay magtiayon sa duol nga nakadungog og nahibulong, unsa ng loobi, nangutana sila. Gitudlo sa apo ang dako ug lingin nga bunga. Dalira kaayo ni nakatag ug sa wala madugay, kitawag na sa tanan ng kahoy nga lubi. Ug mao na kung giunsa ang lubi, nga na ay lami ang tubig, ug lami nga unod, nakuha ang iyang sikat nga ngalan. Mao nga sa sunod nga mag-abli kag lubi, hinumdumi nagkupot ka og parte sa usa ka karaan nga istorya diha mismo sa imong mga kamot. Nindot. Esto. Ay, eso me la maricón de una paella.